Worship ni guys, kay Sabado na pagkaroon. Guys, guys, simana natapos na, karong Sabadong balaan, ikaw kalag magkalipay sa adlaw ipapahulay. O mani ikaw Ginoo, o panalangin ni ako sa pagsanto sa Sabado, adlaw nga labing maayo, kanunay tang panandungon, o gayud pasalamatan ang Ginoo maluloyon, naghatag kapahulayan, ang kalinaw nga langit nun, nga mosapigat sa dughan, sa tao pagabation, ang gayong kabulahan. Ang basahon nakita sa Isayas 50, gitanyag ang kaluwasan. Ang Ginoo ingon, nagtuo ba kamo nga hinginlan ko ang akong katawhan, sama sa tawo nga mibulag sa iyang asawa. Kung tinuod ka na, haing man ang papilis sa pagkigbulag. Nagtuo ba kamo nga gibaligya ko kamo aron maulipon sama sa amahan, nga mubaligya sa iyang anak aron maulipnon. Dili, nabihag kamo tungod sa inyong mga sala, hinginlan kamo tungod sa inyong daotang buhat. Nganong man nga walay tao sa akong pag-abot, nganong walay nitubag sa dihang misampit ako, mubo ba ang akong kamot nga dili na kini makaluwas, o wala na ba ako'y gahom sa pagluwas? Makapahubas gani ako sa dagat sa usa lamang ka pagbando, o makapamala sa mga suba, ug mga matay ang mga isda. Gipangit-ngit ko ang kalangitan, daw nagbangutan alang sa mga patay. Pagsalig taniwala sa pag-antos. Gitudluan ako sa Ginoong Diyos sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni atong gikapuyan. Matagbunta gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giabihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mibiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni atong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga midagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal o nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Diyos. Busa wala ako na maunsa, ug gitaon ko ang akong naon. Ingon sa batong bantinis, ug nasayid ako nga dili gayud ako maulawan, ang mulaban sa akong katungod niya sa akong duol. Kinsay magig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan, kinsay akong kaaway. Paduula siya kanako, itabang kanako ang Ginoong Diyos. Kinsay moingon nga sad-an ako, mga dunot silang tanan sama sa bisti, o bukon sila sa tangkog. Kamong tanan nga may kahadlok sa Ginoo, o nagsunod sa mando sa iyang alagad, nga naglakaw sa kangitngit, o wala
makabaton o kahayag salig sa dalan sa Ginoo. Itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa inyong Dios. Kamong tanan nga naglaraw og dautan sa inyong isig katawo, maunay sa inyong kaugalingon laraw. Silutan kamo sa Ginoo ug mag-antos kamo pag-ayo. Isaiah 50. Takang matamisun sa atong pag-ampo, Ginoo ka Jesus sa atong Ginoo. Kung muduol ka niya, iyang panaligdan, pagkaayo nga tambal sa taong puloy-an. Bulahang takna sa pag-ampo ta, pagkaayo nga tambal katahong puloy-an. Batang matamison sa atong pag-ampo, nagpatalingog sa atong pangayo po. Sipian ay tanya, pagduol ka niya, pagkaayo nga tambal katahong puloy-an. Bulahang takna sa pag-ampo ta, pagkaayo nga tambal katahong puloy-an. Sa taknang matamison sa atong pag-ampo, sa ligaw sa gahigugma kanato, sa maluloy-on sa loob lang kita kuhaan, pagkaayo nga tambal katahong puloy-an. Bulahang takna sa pag-ampo ta, pagkaayo nga tambal katahong puloy-an. Taknang matamison sa atong pag-ampo, sa liganta siya panalangin ibubo. Isbit ang pagsalig, lulanta kuhaan, pagkaayo nga tambal katahong puloy-an. Bulahang takna sa pag-ampo ta, pagkaayo nga tambal katahong puloy-an. Labing gamhanan o nahuluyon ng mga Diyos, tuburan ka sa mong kinabuhi, aniya kami nagkapiko sa mga tuhod. Aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamay kanamo sa paghatag o higayon. Sa tibuok simana, nahidagat kami nining dapit sa nga balaan. Samtang kami Ginoo magapadayon sa among pagpanalangin diha kanimo, himang-hinabot kami ang imong blang espiritu kig-uban kanamo karon, aron kini mo'y maghatag og dugang kalig-on sa among pagtuo. Panalangini kaming tanan sulod among panimalay, iway mo kami kanunay sa matang sa mga tentasyon ug disgrasya,
Tiguna kami, bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa among mga kinabuhi. Makabaro kami Ginoo nga maligon. Tabangi kaming tanan Ginoo, giyahi kami sa espiritu sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo sa among kuliyon amahan kung wala ikaw. Tabangi kami Ginoo nga magkasinabtanay kaming tanan suri ning panimalay. Tangi kami sa among mga balatian karon. Tangi kami dugang kusog, kabaskog, nga makalahutay kami sa pagkinabuhi subay sa imong kabuton. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Good morning. Hi guys, kayo kasi na ang labandera mo naog na ko sa silong. Bye-bye.